Karon mga ka-Jesus, magbuhat kag video kay kaning doktrinahan gikuptan yun sa mga kasagaran sa mga sandikipir nga kaning tekstuha sa balaang Biblia. Diha sa buhat Jis, panan-awon ra na ni Cornelio ba ni Cornelio. Panaon unsa ang panan-awon kanang og sa panan-awon sa Bisaya ug sa English pa na siya imagination ug unsa yang imagine ba nga kanang og gihinluan ba na kanang mga butanga gihinluan na ba kuno kana dili na siya wala gyud na gitugot sa Ginoong Hesus nga ipakaon ang mga matang nga gipanghisgot diya sa buhat Jis. Atong basahon na tanawan ninyo. Atong basahon mga ka-Jesus, lantawon nato dinhi sa buhat Jis. Manara si Pedro ug si Cornelio ug didto sa Caesarea may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, kapitan sa panon sa sundalo nga ginganlan Italyahanon. O dirita sa dos. Ini sa dos. Maampuon og mahadlokon sa Dios ug uban ang tibuok niyang panimalay ug naghatag og daghan nga limos sa katawhan ug nagaampo sa gihapon sa Dios. Diri sa 3 siya nakakita sa panan-awon dayon nagsugod sa dayag gayud sa may ikasiyam ang takna sa adlaw sa usa ka manulunda sa Dios nga misulod didto kaniya ug miingon kaniya, Cornelio. May hinayon natong basa kay aron makasabot yun mo atong mga sandikipir og ming tutok kaniya og sa nahadlok siya miingon, unsa kini Ginoo? Siya miingon kaniya, ang imong pag-ampo nga og mga paglimos misaka aron mahimong handumanan sa atubangan sa Dios. Og nagsugo ka karon og mga tawo ngadto sa Jopte og ipatawag mo si Simon nga may bansagon nga si Pedro. Si Pedro. Diri sa 6 nga nagpuyo siya uban sa usa ka Simon nga magtatabas sa panit kansang balay anaa sa ubay sa dagat, nasa daplin sa dagat. Siya magaasoy kanimo sa kinahanglanon ug sa buluhaton. Pagbuhat sa malunda nga nagsigid siya, nagigsulti kaniya, mitawag si Cornelio og duha sa iyang mga sulugoon sa balay ug sa usa maampuon nga sundalo sa mga nag-alagad kaniya kanunay. Ito niya din sa 8. Ug sa iyang gisugilan sila sa tanang gisugo sila ngadto sa Jopte. 9. Ug sa sunod nga adlaw sa nagalakaw sila og sa nagadhaduol sa lungsod si Pedro misaka sa Asutia sa balay sa pagampo haduol sa ikaunom ang takna ni sa Jess ug mibati siya og kagutom og buot siya mukaon apan samtang nagahikay pa sila samtang nagahikay pa sila giagaw siya sa usa ka panan-awon ug hingkit-an niya ang langit nga naablihan sa ug ang usa ka sudlanan nga nagakanaog sama sa usa ka halapad nga habol hiniktan ang upat ka kanto nga natanto sa yuta nga didto sa tanan ka mananapan nga upat ang tiil ug mga nagakamang sa yuta ug mga kalanggaman sa langit. 13 og miabot kaniya ang usa ka tingog tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka og kumaon. Apan si Pedro miingon, dili ka na mahimo Ginoo, kay wala gayud ako'y nakaon nga butang na bastos og mahugaw. Og 15 og miabot pag-usab kaniya ang tingog nga ikaduha, dili mo paganganlan og bastos ang mga butang nga gihinluan sa Dios. Og nahitabo kini sa
makatulo og gilayon sa sudlanan gibayaw pag-usab sa langit. Og 17 og si Pedro sa nagaduha-duha sa iyang kaugalingon kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang hingkit-an. Kasabot na gyud mo unsay panan-awon sa iyang hingkit. Di ba? Unsay dila sa iyong gikuan? Unsa day kahulugan ato sa iyang panan-awon? Kanang iyang imagination ba unsay kahulugan ato, unsay unod ba gyud ato sa iyang imagination, unsay buot ipasabot sa Ginoo sa iyang nganong katuman iyahang panan-awon, iyahang imagination, nganong katuman nakita niya sa iyahang panan-aw gilimpyuhan na ba gyud ng mga butanga nya wa man gisugo ang Ginoo dito nga gilimpyuhan na. Di ba? Aron masabtan ninyo kamoy basa aron makasabot yun mabuhat jis diha sa pagsugod sa permiro paingon dito sa city ba to diha basahan ninyo kay aron makasabot og sabta po ninyo tarong ang unsay gisulat sa sulod sa Biblia, kay aron dili ta mga litag sa masulod sa litag ni Satanas. Mura na ako ma-share ninyo karon mga ka-Jesus, ug sa bag-o pa lang mo sa akong kuan i-share ninyo mga ka-Jesus para daghang makahibalo aning kuan ng kuan katong wala pa sa nakatuki sukad sa sulod sa Biblia. I-share ninyo mga ka-Jesus para daghan patag mga video nga mabuhat. Salamat mga ka-Jesus.